Taana sa dang sabaan mga may guys. Ako na sa dang mag voice over mga guys. Kay gikapoy man ang isa after sa fiesta diri sa amoa. Og karon bisi-bisi jud ta kay lagi fiesta diri sa tua. Kita ra jud magbirada og luto-luto diri Aron may balo sa ta ay matik basta maluto na ay pwede na. Karon ko magpaduol ning sunoya ay apil jud ko ning palitson kay gasayt-sayt ra ba ni sa amoa. Nagpalibot na dahil mi diri mga igsuon ra og nagfiesta sad sila perting lingawa. Magahin jud tag ikong kusog mga may guys. Basta inani nga okasyon, bahala og mga bilar na basta padayon jud ta sa atong trabahoon. Wala na tay mga may guys nga maglarlar pa sa diskuhan. Kay gawna-huna naman daan unsaon paghuman. Wala na dahil ni nakapamahaw niya kumpares mga may guys. Kay dili daw niya biyaan ang iyang litsonon. Wala na nagibati o kagutom. Nabusog na guro siya. Sig ato bang sa litson. Kuya Juan. Wala, naliki na lang. Liki, gito ilaha o. Supog mo lang gulitan diya. Kainit na. Ha? Ala kwanto taas to ay? Taas. Asto. Nagpasalamat jud mi ni Uncle guys. Kay iya jud ming gitabangan sa paglungag sa luto diri sa kawa. Kay kani man gud ang isa mga may guys. Dili jud kabalo. May gali kay kami gitabangan jud mi niya. Wala sa mi funny content karon mga may guys kay nabisi pa man ang isa. Real life sa namo ang among ipakita sa inyo Nakalimot na tagpanudlayan ning oras sa mga may guys. Ang importante, mahuman lang ni karong adlaw. Ano na bali sulusuan dong. Tubira dia gabe. Jaga. Tuwa dulu dulu. Nih. Sandik tu daplin doy. Dili ka doy. Antay doy. Diba? O karon naginahinay na og panguli ang among bisita. Bahala og nangabilar ta at least nahuman na jud ang fiesta. Diri ra ko to bang atong video og nalingaw mo. Salamat kaayo. Thank you for watching.